Gipangguba sa mga personahe sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA-9 ang anaas sa 42.44 million pesos na kantidad sa mga nasakmit ng illegal nga droga, controlled precursors ug essential chemicals sa Zamboanga City sa Permix Plant Ayala kagahapon Nobyembre 13. Pinaagi sa thermal decomposition kun thermolysis nga gilangkuban sa 6,232.5868 kilograms sa shabu, valor 42.38 million pesos ug 538.4432 kilos sa marijuana, valor 64,613.18 pesos. Gisaksihan nila City Administrator Attorney Wendell Soto nga mitindog isip representative ni Mayor John Dalipe, mga representative gikan sa mga civic society organizations, sakop sa media, mga pulis, prosecutors, public attorney's office, environmental management bureau, PDEA City Office ug ubang partner agencies ang pagguba. Sa mensaheng gipaabot ni Mayor Dalipe, pinagi kang Attorney Soto nga ang pagguba sa mga nasakmit nga illegal drugs sa syudad nagsimbolo sa determinadong baruganan batok sa mga pwersa nga naghulga sa kaayuhan sa komunidad. Gidayeg sa PDEA-9 si Mayor Dalipe, mga prosecutor, media, civic organizations, kapulisan ug ubang partner agencies sa gobyerno alang sa pagwagtang sa illegal nga droga ning bahinas sa nasud. Ang pagguba sa mga nasakmit nga mga dangerous drugs, controlled precursors ug essential chemicals na sakop sa mga mando sa korte. Gipasalig ni Dalipe nga magpadayon ng ilang suporta sa anti-drug war sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.